The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Jeremiah 29:13, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. In Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 7:7, ask and you will receive, seek and you will find, knock and it shall be open unto you. Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 7:13-14, wide and easy is the gate to destruction, and many are entering to it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life. Only few find it. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon, gikinahanglan ang some kind of evaluation, examination of our conscience, kung na ba kita'y mga sala nga ato pang tipig-tipigan kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sumala sa mando sa Dios diha sa 1 Juan 1:9, nanginahanglan kita sa paggamit niini. This is what we call rebound technique. Ang atong pagbalik ngadto sa pagkigambitay sa Dios, kay sa diha nga kita nakahimo og sala, kita nahimulag sa atong pakigabitay sa Dios. Busa, we have to restore or recover using 1 John 1:9. Nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug ala kanimo higala nga wala pa ikaluwasan, gidapit ka, giawhag ka. Paggamit na ng imong kaugalingong kabuoton, your free will sa paghimo og desisyon. The most important decision that you can make throughout your entire life. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain sa mga higayon nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo ni ining dapita
grasya kining tanan o Dios nga nagalihok sa among kinabuhi, bisan pa kining among kinabuhi nga imo pang gilugwayan. You extended our life, which is an indication that your plan for our life is not yet over. Busa, nagapasalamat kami kanimo, Dios, tungod sa imong gugma, grasya, kortesiya, o imong kaluoy, nga imo pa kaming gipabuhi ang tudning higayon. Abusa, salamat ning tanan ning among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. O nagampo kami, O Diyos, nga imo kaming hatagan sa tumang pagdupot sa among pangunahuna, to focus our attention sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga kahigalaan o mga kaigsuonan diyan ni Kristo ani ano sab kita sa atong panag-uban ini nga atong Bible study through the YouTube. Og ang atong uluhan sa atong pagkatun-an aniya na kita sa lain nga title niini atong dugukan nga ato kining giuluhan og how to live a life pleasing to God. Unsaon nato pagkinabuhi sa kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Okay? I think that's the right translation. Pleasing to God is pagpahimuot sa Dios. Okay? I don't know budawat ka ba niya na apan mo kini ang atong na kabot nga paghubad nini. How to live a life pleasing to God. Unsaon nato pagkinabuhi sa kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Okay? Unas tanan. Kita, sa wapa kita mahimong mga magtutuo before we became believers in Christ or Christians, before we got saved, kita nakakabot. Well, depende ka na sa individual nga kahimtang. Nakakabot sa point in life nga mura og mangutan natas atong kaugalingon nga naaman tingali gyud Dios. You see? Nakakabot kita niya na mo nagitawag og age of accountability. Sa diha nga makakabot ka na niya ng God consciousness, bahin ka na sa atong kinabuhi nga ikaw murag makaamgo ka nga naagyo'y labaw makagagahom ning tanan, nagbuhat ning tanan. Okay? Bisan kadtong mga luog dito sa mga remote places, mo abot gyud kanila ang ilang pangutana sa ilang kaugalingon, na baka gyud Dios, na baka gyud labaw makagahom nining kalibutan na. You see? So niya nang higayuna nga nakakabot kita niya ng that inunta part of life. Okay? Nga nakakabot niya ng maong area of life, or mo question lagi ta nga wa ta makakabot pagyod nga ang tubag niya na nga pangutana na kahagyoy Dios. Okay. So man itong ingon nga age of accountability na kay mga pangutana sa kinabuhi nga wa pagyo ka matagbaw o makakita o makasinati o makakanang tagbo og husto tukma nga tubag yan ang maong pangutana. Niya nang higayon nga nakakabot kita niya na
ang Diyos sa iyang pagka-omnisciente, His omniscience, He knows perfectly everything. Sa iyang pagka-omnisciente, iyang naibawa na. O pag himua ang tanan, o pang kalibutan himua niya, naibawaan na niya, nasayra na niya nga, makakabot ka niya ng bahin sa imong kinabuhi. So, through His omniscience, iyang gipadadaan kita ni anang maong tubag. Tubag na ng atong pangutana. Kung na may Diyos, naghuwat lang ko o naabagyo mo patinaw ka nako, mo isplikar ka nako, bahin sa Diyos. So, padadaan kita sa Diyos. God is going to send a messenger or maybe a pamphlet or basta kasayuran. Agi og tubag ni anang imong gibati karon nga kahangawa o kanang buot nimong masayran kinsa o unsa ang labaw makagahom. Okay? So, God is going to send in His way of sending nga di ka kaapas sa iyang mga pamaagi. Kaya ang pamaagi sa Diyos, di magyud pareha sa atong pamaagi ingon nga mga tao. You see? Ang iyang mga pangunahon na, di pareha sa atong pangunahon na. Mo nag-ingon diha sa Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways. Matud pa ka na sa Diyos. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. O, well, tingali, sinati ka karon o sugat ka o ministry o evangelistic ministry sa maniini karon o mga evangelistic rally o pinagi sa mga evangelista o tingali gida ka sa imong higala sa usa ka kongregasyon nga diin atuagi sangyaw ang gitawag nato ning mayong balita sa kaluwasan, the good news of salvation. Okay? So diha mo kadto ang tubag sa Dios sa imong mga pangutana. Okay? Kaya it is God's nature, kinaiya sa Dios nga motubag yun siya sa mga tinguha, sa mga binuhat niya. Okay? Kaya kita mga binuhat man sa Diyos, we are His creation, then iya tang padadaan sa mga kasayuran. Nagkaroon, gitubang ta ang atong mga pangutana. Karon, ipadayag, ipatinaw, hanay ang mga tubag sa imong mga kanang tinguhang masayran. So, ana diha kanimo ang imong pagdawat no sab niya ng maong ng tubag. Okay? Kay mao kadto ang tubag sa Dios kahingpit ra pag yun ang iyang tubag. Perfect. Okay? Way kuwang kay siya hingpit man. Karon, imong nadungog ang mayong balita sa kalwasan. O ana ay daghang mga bersikulo nga nagalatid bahin ini. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. O niya diha sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. O si Ginoong Kristo sab nagaingon diha sa Juan 14:6, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me.
O diha sa Juan 3:3, gawas ko ng tao magpakatao pa usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Mao kadto ang tubag sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. O ang Dios kinsa nagahatag kanato niya ng hingpit nga kawasan, total freedom of choice, makapili ta. Mutuo ba ta niya na nga maayong balita sa kaluwasan o dili? Ana atay kagawasan sa pagpili. Apan uban niyang maong kagawasan, ana kitay responsibilidad. Tulubagon. Okay? In other words, in English, God has given us perfect, total freedom of choice. Okay? And with that freedom goes responsibility. Dili gyud sila magkabuwag. They go in tandem. They go together. Okay? So, unsay imong tubag niadtong tubag sa Dios. Tubag na ni sa tubag. Kay gitubag man ang imong tinguha. Itubag sa Dios. Karon ang iyang tubag, imong tubagon. Kasabot ka? Imong gamitan sa imong desisyon. Kay hatagan magkakagawasan sa pagpili. Mutuo ka ba niya ng iyang maayong balita sa kaluwasan o dili? Nanarabay giingon pagyudugangan na itong mga bersikulo diya sa Juan 3:18. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed on the name of the only begotten Son of God. Na. So, kung moingon ka, mutuo ko, then ikaw luwas. Diha masud ka sa plano sa Dios. You automatically enter into the plan of God. Ug ikaw, ingnon ta, puniton ka. Okay, so to speak, nga puniton ka sa Espiritu Santo ug ibutang ka ngadto sa pagkadugtong, pagkahiusa kang Ginoong Jesucristo hangtod sa hangtod. Forever. Di na matangtang, ha? Now, tingala mo yung nauban, kung makasala ko, that's another issue. Kay dili naman issue ang sala. Kay sa diha nga ikaw mo dawat sa kaluwasan, kanto yung mga sala kaniadto karon og sa umaabot, gipapas kadto. Now that does mean nga bisag magpakasala ka, napapas dili. Kaya naapoy prinsipyo nga atong pagasundo niya na. Ang buod pasabot, all your sins have been taken care of sa diha nga si Ginoong Jesucristo nagabitay dito sa krus ug namatay tungod sa atong mga sala. Siya ay mibayad sa atong utang sa sala. Okay? So mo na nga kung imong dawaton kanang maong mando o tugon sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, then ikaw luwas. Okay? Nakaroon, kung sa laing bahin mo yung kumutuo, nibawa ka kung sa'y metabo, na ay resulta sa tanang tubag, na ay resulta. Kay ang pag-agda o pag-auhag, kinahanglan tubag. Ug ang tanan pong tubag, nanginahanglan og resulta. Okay? Every stimulus, ato lang na ingnog stimulus sa in English, pag-agda, pag-aghat, pagdapit, okay? O kini nanginahanglan og tubag. It needs a response. O tungod niya ng maong response, pagtubag, na ay resulta. Atong basihan kini ang Juan 3:36 sa gisulti. He who believes in the Son, kanang Son, si Ginoong Jesucristo. He who believes in the Lord Jesus Christ has life. Kanang life, dili ni ordinaryong life o kinabuhi.
mao ni gitawag og eternal life. Kinabuhing wala nay katapusan. So ang maong bersikulo nag-ingon, he who believes in him, kang Ginoong Kristo, in the Son, has life. So na kay kinabuhing dayon. But he who does not believe in the Son, o mutuo, does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath, of course, kung imo nang hubaron gyud sa in English, gyud ang wrath is anger o sa Binisaya kasuko. Pandi man masuko ang Dios kay sala man nga di man makasala ang Dios. Ambot pasabot gyud na as a language of accommodation nga imo masabtan nga the wrath of God is the lake of fire. Ang linaw sa kalayo nga ginganlan sa kadaghanan o impyerno. So, kung mutuo ka sa anak, si Ginoong Kristo, ikaw hatagan og kinabuhing dayon. Apan kung dili ka mutuo, ang resulta mao nga adto ka mudangat sa eternal condemnation didto sa linaw sa kalayo, the lake of fire. Kasabot ka? Sumo na nga ang pagpakita kanimo nga ang stimulus nanginahanglan tubag o ang tubag nanginahanglan og resulta. Karon, masuod ka na sa plano sa Dios. Luwas ka na. O kung mamatay ka anytime, physically, diretso ka nga makiatubang ka face to face with the Lord. Okay? Absent in the body, face to face with the Lord. Hangtod sa hangturan, mag-uban ka na sa Dios. Kay mo man ka na ang unsa, pasalig, kanang saan, nga dili gid mapakyas, kay ang Dios hingpit unsay iyang isulti tinuod, way bakak sa Dios, o garantisado ang iyang mga saan. Sabtag yun na. Okay. So karon luwas ka na o ang mando na karon sa Dios nimo nga magtutuo ka naman. Okay? Mo bitaw na akong balik-balik na ko ingon nga kung ikaw luwas na, you are now saved by the precious blood of Christ, by believing in Him as your Lord and Savior. Ikaw naisud na sa plano sa Dios, o at the same time nasuod ka na sa panahon sa simbahan, the church age. You are now a church. Ang tanan ng mga individual believers mao ang simbahan. Okay? Members of the mystical body of Christ. O kining body of Christ, lawas ni Ginoong Kristo, gipurma pa, gihulma pa karon. Ug sa diha nga kini kumplito na kini maong lawas ni Ginoong Kristo, kini pagasakgaon, pagakuhaon sa kalit sa gitawag og rapture. Sa Binisaya, pagsakgaw. Wa pa man mahuman, kaya wa pa man kita sakgawa, wa pa man takuha sa Dios, wa pa mahuman kining pagpurma sa mong lawas ni Ginoong Kristo. Dinhi sa yuta. Okay? Sabtag yun na. So karon, tingali, ikaw na lang ang katapusang bahin ni mong lawas nga pag-ingon nimo og mutuo ka, may sakop ka, may appeal na kaingnon talang ha. So to speak nga tingali ikaw mo ay haligi o unsa na kanang tabla baron o part of the house, body ino na ta. Of course, ini katapos gyud, ini kahuman kumplito nini maong lawas ni Kristo. Mo na moabot ang rapture. Sakgaon kay ipalingkawas kita gikan sa 7 ka tuig nga kinagrabihang mga ang kinagrabihang panahon nga ginganlan og tribulation period.
7 literal years dinhi sa kalibutan na mahitabo. Okay? So karon kay magtutuo ka naman, you are now a Christian, sa atong uluhan ni atong gitunan karon, how to live a life pleasing to God. How to live a life pleasing. Unsa ang pagkinabuhi sa kinabuhing makapahimuot sa Dios. Nga God would be pleased. Okay? No na ni. Sunod na ta sa mando sa Dios diha sa 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 18. 2 Peter 3:18 nga nagaingon sa in English, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow in grace and knowledge. Unsa ni? Unsa may mechanics ni o paagi to grow in grace and knowledge? Okay, ang tubag, ang pagtuon sa pulong sa Dios. Sama ni nga itong ibuhat. Mao ni nga itong Bible study. Kada adlaw ni. Every day. Adlaw. Dili sinimana. Dili binuan. Dili tinuig. Kundili adlaw. On a daily basis. Kaya nga naman, kung kita muka og luto material food every day, ikinahanglan po nga mukaon ta sa pulong sa Dios. Mateo 4:4 ug Deuteronomio 8:3 o sa isulti. Ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay o sa pan lamang, kundi pinaagi sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Na, pagkanoon na nga itong kalag. Aron mo tubo kini nga itong kalag. Mo na ang proseso, paagi, protokol sa Dios. Nga patubo na itong kalag, magtuon ta siyang pulong, kinisama na nga itong gibuhat, o sa atong pagdungog, pagpamati, kanang hagop niya na, to adapt it, to accept it, to embrace it, to believe it, na ang Espiritu Santo muliho kung iya kining himuo nga tinuod yun diha. To make it real to your life. Aron sa ingon niya na mao ka na ang imong basihan sa imong pagkinabuhi sa kinabuhing makapahimuot sa Dios. That is how to live that life. Mao bitaw ning atong gitun-an previous din atong tun-anan mahitungod sa unique spiritual life of believers in Christ. Unique. Sibot pasubot unique. Dili kasagaran. Kining atong pagkinabuhi subay sa iyang pulong, dili ni kasagarang panginabuhi. Mao na nga, kung buot ikaw na kay tinguha, na kay kainit, nga patubuon ni mo imong kalag, sumala sa gisugo sa Diyos, bando sa Diyos. Di ka magbahay, kay mo ka na ang pasalig sa Diyos, nga magkinabuhi ka sa kinabuhi nga buot niyang ipakinabuhi ni mo. Nato nga mga anak niya. Ay mo narabatang anak sa Diyos niya itong panahon nga itong gidawat sa Ginoong Jesucristo. Ingon nga itong maluluwas. Mga anak na kita sa Diyos, gisagop na kita. Mga manununod na kita. Isig ka manununod ni Ginoong Jesucristo. Co-heirs of the Lord Jesus Christ. Mao na nga niya itong higayon nga mituot kang Ginoong Jesucristo. Gibalhin na itong panahon, gikan nining panahon na ngadto sa eternidad. That is why we believers are supposed to live in the light of eternity. Supposed to live every day as our last day on earth. Nga ito ka nang ibutang sa itong
panumduman natong alimpatakan nga di natatagad dinhi sa kalibutan. We are no longer kanang inhabitants here. Of course, niya pa kita. Ang buti pasabot, kita mga citizens na, mga tagalangit na. So, asa man mo makita ka na. Philippians 3:20. We believers are citizens of heaven. Di natatagad dinhi. Lumalabay lang kita ni just fleeting. Tingali, mayon ka, buot ka magkinabuhi, maabot og usa ka gatos ka tuig. Life is too short. What is 100 years as compared to eternity? Ikumparar ni mo tandi sa eternidad. Unsa man kadugay ang eternidad. Hindi na may hangtod na gula sa kahangturan. Just imagine that. Mao na makita nimo how precious our life is as far as God is concerned. Ipagamatyan ko niya itong kinabuhi sa iyang bugtong anak nga nagpakamatay tungod sa atong mga dagkong utang sa sala. Yung tay ikabayad sa atong dagkong utang. So si Ginoong Kristo mo mi lukat kanato. Redeem. Gilukat pareho ko nagmulukat ka sa imong giprinda diha sa kanang bangko baginta imong giprinda. Imong lukaton ka na. Okay? Si Ginoong Kristo mo milukat nato. We have been redeemed by His precious blood. Ug mao na nga iyang gibayaran ang atong utang. Kaysa may atong ibayad. Mautan ako nimo. Unsa may atong ikabayad nga kita mga makasasalang dagko. Unsa gisulti sa Romans 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Na, kitang tanan nakasala. Mga kaliwat man ta sa atong unang ginikanan. Adan og si iba. Nangalaglag man sila, gumikan silang pagsupil sa gidili sa Dios. Gidiling bungas kahoy sa pag-ilas mayog dautan. Diha, nalaglag sila. Kita mga kaliwat man nila, gawas mo yung kagdi ako ko kaliwat. Imposible. Kitang tanan mga kaliwat ni Adan o ni iba. Na panunod na to, katong ilang. Nagingan lang dito nagsalang panulundon. Mo na. Atong napanunod. Nangaangin ta. O ang atong kahimtang. Naibaw ka atong kahimtang? Ito yung pagkalaglag nila ni Adan o iba. Kahimtang sa tanang tao. Tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Nangalaglag pod. Ambot pasabot nga nahimulag kita sa hingpit. Total yun na itong pagkahimulag gikan sa Diyos. We are totally separated from God because of that. Kaya ang formula laging isunod ni mo ng Adam's original sin plus old sin nature kinaiyang makasasala equals. Unsa resulta? Physically alive but spiritually dead. Mo na itong kahimtang tanang mga tao. Tungod niya itong napanunod na itong sa nga panulundon. Yada nung di ba? Ang malikon, ang formula nga gisunod din ang tao malaglag, Adam's original sin plus old sin nature. Kinaiyang makasasala. Resulta, physically alive, buhi physical, apan patay spiritual. Now, kining spiritual death, magkahulugan o mamatay ang espiritu kay imposible. Dili man mahitabo. May espiritu mamatay. Kana nga spiritual death, panultihon lang na is a term nga nagpasabot nga unsa total separation from God. Malibot pasabot sa spiritual death.
buhi ta physical mo ni daghan ng galakaw-lakaw ni kalibutan na skill unsa pa maayong pangisip, mga bright unsa na mga dato ano physically alive apan spiritually dead, patay ang atong relasyon sa Dios. Nakita nimo ang naghinay-hinay gyud aron matuhog gyud mo unsang lintungan na yung buot pasabot nini bahin sa kaluwasan. Mao na kitang tanan nahiagom ingon nato sakto matingali ng Binisaya nahiagom sa maong pagkalaglag nila ni Adan o ni Eva. Karon napaka matay malagi si Ginoong Kristo ang gipangayo ra gyud sa Dios gikan sa tao gikan nato nga mga katawhan mao ang pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas mutuo ta sa iyang gibuhat didtong kalwasan dito sa cross. Mura na hangyo di lang kay hangyo mao na ang labing tinuod nga nga atong tubagon ang unsa stimulus sa Dios. Mao na stimulus naman ang ingon believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Stimulus na pag-awhag, pag-agda, pagdapit. Kung narin na itong mudawat o di. Mao lagi itong resulta sa John 3:36 kung na kay Biblia diha. Sunda na. So, mutuo ka, luwas ka. Kung musalikway ka, anto ka sa impyerno. As simple as that. Okay? So, mao na nga ang kaluwasan, paminaw, ang kaluwasan wa mausog. The process or the mechanics of being saved has been like that ever since. Wa gyud na mausog. And it will always be like that. Kaya di man mausog ang Diyos. Now, ang tao, managingon sa akong amigo nga, ang tao, scientist gyud kay maghimo gyud iya. Okay? Daghan mga tao ni atong panahon nga. Negatibo gyud. Di gyud sila modawat. Ilan na tinuyuan. Okay? Klaro kayo ang resulta. O ang tinuod niini kung imong susihon ng Biblia, bagang duot sa katawhan ang di mo tuo. Bagang duot. Huge ang mga katawhan ang dili mo dawat. Kaya na bitaw na sa Mateo 7:13-14. Matthew 7:13-14. O sige sulti. Ato maninggi quote sa wapat na magsugod ni atong Bible study karon. Okay. I will quote Matthew 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Na. Kamayra. So ayaw katinga nga minoridad ra ang mga magtotoo. Bagang duot sa katawhan ng mga dili magtotoo. Ang labing tinuod, duha ra mga klases mga tao ni kalibutan na. Awa ko maghisgot og bayi o laki. Duha ra ka klaseng mga tao ni kalibutan na. Ang usa ka klase magtotoo. Ang ikaduhang klase dili magtotoo. Believers and unbelievers. Okay? Now, unsa man ning mga unbelievers? Well, ang mga unbelievers dili mga magtotoo. Nakadungog na lagi sila sa maayong balita sa kaluwasan. Tumuo ka
kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, apan wa nila dawata. Misalikway sila. Ilang giwakli. Okay? Ilang gihikling. So, mo ni nangahog din sila mga dili magtuto unbelievers. Doon naman po duha ka klaseng unbelievers. Okay? Ano sa may unang klase? Unang klase ni ang mga buutan, way kontra, mga hinimbahon, mangyatagon, mga halangdon, mga talahuron, in short, mga law-abiding citizens. Na may mga tao makita ni mga labihan yung pagkabuutan. Apan, dili magtutuo, mga unbelievers. Because they have not believed in Christ as Lord and Savior. Okay? Tingnan mo yung kanang tingali maluwas, tingali ko magbinuutan lang ko noon. Kaning dili na mo'y basihan sa kaluwasan ang pagbuhat tumayo pagkabuutan. Kaya nga naman, iba nga no? Kay mabuhat, mabunas di magtutuo. Kasabot ka? Unbelievers can do that. Mo na nga dili na mo'y basihan sa kaluwasan. Faith alone in Christ alone, mora na paagis kaluwasan. Okay. So mo na ang mga unang klases, mga dili magtutuo, unbelievers. Mga buutan, way kontra, hinimbahon, mangyatagon, talaw. All of this, gitawag ni sila mga good people. Apan, sa may sumpay sa apan, mga dili magtutuo, unbelievers. Okay? Ini kamatay, ini mga tawanan, asam sila padong. Langit o impyerno? Natural, impyerno. Maro na basihan na ito ang Juan 3:36. Okay? Mo na ang unang klase sa mga dili magtutuo. The first kind of unbelievers. Ang ikaduha, ang mga unbelievers nga mga badlungon, mga maldito, mga kanang mga disadis, mga kriminal, kabalik-balik sa prisuhan, mga obnoxious people mo nagingon sa English. Mo na ikaduhang klase sa mga di magtutuo. O in general, gitawag ni sila og mga bad people. O kini sila mga dili magtutuo. Kasabot ka ba? Okay. So mo na ang duha ka klaseng mga dili magtutuo. At tutakaros mga magtutuo. Believers. Doon na po yung duha ka klase. Unsa man yung duha ka klaseng mga believers, mga magtutuo, mga Kristiyano, gitawag na sa kadaghanan. Christians, believers, saved people. Okay. Ang una nga klase sa mga magtutuo mo nigiganlan og mga losers. Sabi ti saya, mga pildiro. Pildiro, losers. Okay? Ang ikaduha nga klase sa mga magtutuo, mga winners, mga mananaog. Okay? Victorious. Now, okay, atong isiguta gamay kini unang klases mga magtutuo. Mga losers. Nga naman silang nahimong mga losers? Kaya kining maong mga magtutuo, human sila nahimong Kristuhanon, human sila maluwas, human sila magtagad sa tugon sa Diyos sa iyang pulong. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Wa man sila magtagad. Wa sila magtuon sa pulong sa Dios. Kung imo ni silang kanang dapiton o mga Bible study sama nini, may sila gawa ko'y panahon na busy ko kayo. Ayaw sa kuha nga na. Okay? O, pa ko'y panahon. Okay? Ang tinuod, nga nung dali ragi silang mo ngitag rason,
ang tinuod, huwag yung sila gana, huwag sila gugma, huwag yung sila kainit, huwag kaikag, huwag tinguha. No, nang mangita dahil sila ikabalibad. Huwag ko'y panahon. Okay? Kini silang mga magtutuuha, mga losers. Iba ka nga nung nahimong losers, mga pildiro. Tungod kay wa man sila magamit silang Kristohanong pagkinabuhi. Wa man sila magtuon sa kamatuoran, mga tugon, mga mando, mga huna-huna sa Dios, mga plano, mga kabubuton, tuyo sa Dios. Wa man sila magtuon. Mao na akong gitandi bitaw nagsama sa mupalit ka og appliance nga di ka mobasa sa instruction manual, di ka kasabot sa imong gipalit nga appliance, di ka mo enjoy. Di ka mo enjoy lang ka mag-gubon lang nimo. Mao po na ang Dios naghatag og instruction manual ang iyang mga pulong sa Biblia. Tun-an na aron ta makaibaw, makailatag kinsa o unsa gyud ang Dios. Kay lip service naman ang mo yung nahigugma ko sa Dios. Ang labing tinunsa man yung paghigugma, bisan gani sa atong tinawhanon nato sa may paghigugmag tao nga wala mo ili. Kinahanglan imong ilhon kinsa o unsa na siya. Musta? Mao po na ang Dios. Watay katako sa paghigugma sa Dios kung wata kaila kinsa o unsa siya. Wata kaila sa iyang mga pamagi. Kaya wa man ta magtuon. Namo na. Kini mga klasiyas mga magtotoo. This kind of believers are losers. Losers in this sense nga, nagkaguliyang, nagkayamukat na lang ilang panginabuhi. Samaras mga kinabuhi, dili magtotoo. Apan mga magtotoo na sila, ha? Hindi kamatayin lang, ito sila sa langit. Apan wala sila ganti. Kaya andaman naman nung kita sa Diyos, sa atong inheritance, nga atong mga panulundon dito sa eternidad. Unsaon niyo pagdawat ko, wa ka magtuon sa pamaagi, unsaon niyo madawat na. Mao na, so napunta dayon sa atong uluhan ni atong gisgutan, how to live a life pleasing to God. Mao na. Unsa ka man nato pag-please sa Dios kung wa ta kahibaw unsaon ang mga pamaagi. You see? Mao na ang but pasabot. Nakaron adto ta sa ikaduhang klase sa mga magtotoo. Winners. Kinsa man sila? Mga magtotoo nga mainiton, malahutayon, makugihon, masigihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Hangtod nga kini masilsil na yun sila nga limpatakan. Mao na ang ilang pagkinabuhi. We live by faith on His Word, not by sight. Nas pulong sa Dios. Mao na ang unsa ka nindot sa kinabuhing Kristohanon diay. Walang tama ka discovery pa kadaghanan nato. Mao ni nga hagit kini sa atong ministry nga sa pagpasabot sa atong mga isig ka magtotoo. Ikaw ang nagpaminaw karon kung ikaw magtotoo. Bear this in mind nga ang Dios nagahigugma kanimo buot siya nga ikaw mahimong mananaog. Timan niya nga ang Dios is the the maker of winners. Siya ang magbubuhat sa mga mga mananaog. So, kung buot kang mahimong mananaog din, tuni ang pulong sa Dios. Kung nakakainit, padayon sa imong pagsunod sa atong Bible study din. Di man ko maging kinira mo tinubdan, this is the only source, no. Kadaghan karon. May mga kasimbahan na diin ang ilang mga pastor nagatudlo gyud sa tinuod yung doktrina. Okay?
bantay po ka nga, di ka mahisalaga ng mga bini ng mga pagtudlo. Kaya karong panahon na, ang dagsang ng mga mini. See? False teachers are rampant. Busa, be discerning. But pasabot nga, magmaalinggaton ka. Alinggat, sakto ba ng Bisaya? Makaalinggat ka dayon, makamatikod ka dayon nga. Kini mini, kini husto. You see? Huwag ka na, bertud po na. Nga atong maangkon sa diha nga kita nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So ang iyawin ng tanan mo ang pulong sa Dios. Di ba ni? Life is fabulous with doctrine but miserable without it. Ato ni ipadayon ugma. Daghan pa kayo kitang paghisgutan. Di ba ni kini atong uluhan, atong hisgutan, how to live a life pleasing to God. Magampo da. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag kanamo sa dugang kamatuoran. Among na bati o na pamatian mo na dungog, inaot nga kini o Diyos. Among tuuhan, among hangpon, o among gamiton. Pinagis pagpuno kanamo sa Espiritu Santo. Kaya kung wang Espiritu Santo, di po magpulos kining imong mga pulong bisan tuod mo nang dungog, sabdan, napan wa kini pulos kundi namo kini tuuhan og dawaton. Busa agtagi kami og kadasig og kainit o Diyos sa padayon sa pagtuon sa imong pulong sa adlaw-adlaw. On a daily basis, aron kini mo'y magagiya kanunay sa among pagkinabuhi. How to live a life pleasing to you. Ubani kami o Diyos, panalangin kining among panag-uban ning Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ninyo Diyos. Ug dada kami pagbalik ugma pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.